Nagunsa ka ng mga bata diri nangawat yung akong butong siguro ay. Karon di. Ako ni sila palabatan kay ako na sila palabatan kay basig ilag yun yung mga ginawat ba? Hoy! Natunab din sa tugi, oy! Bingi kadagan ko. Ako gani! May gani kin nakita sa kanitago ko diri. Uy, asa tamagawas kita giwata dito. Mo gani. Kaya yan ang tang panti ba si giwata dito ba niya? Itawag na to sila pulis. Hapon-hapon na ta. Gumat na to na to. Kaya gutumang tanong. Ang lili ang gamay ko. Tiwasot. Peter na ito na abtan ka na sila. Kabaon, gago kayo. Okay na, hapon na kayo. Dalit na. Baka to. Baka to sama. Kinisinggit man. Batan na ni mo na. Oh, batang ko. Doon na kayo na akong likod. Isam. Hapit na ko na. Apsan na, hapit na kong gunitan. Kirig-kirig dito yung gunitan.